O pagdawat niya kang Yeshua, nabuhi ang iyaha kinasunod. Okay? Muna ang born again. Ato pa kani adto na tao siya. Nya kay again man. Dawaton ang life, mabuhi siya bali. Pero sa iyang pagka-born again, wala din nagpasabot nga limpyo na din siya. So naay mga dat. Muna repent. Kaya padayon blood. Accepting and confessing Yeshua. So mo ni mo. Ang word nga si Yeshua imo siya si isugi imuhang master, imuhang savior. Matthew 10, 23, 33, Romans 10, 9. Muna himuon. Dayon, actually, muna ni siya. Kikuban na ka o fellowship. Padayon. As newborn babes, hinahanglan na ka nga mukaon. Actually, muna ni ang illustration. Pero before ani, sige, padayon lang. Through obedience and following Yeshua. Sa ato pa, dili pa din siguro, na-save lang kagikan sa kamatayon. Pero wala pa rin nagpasabot nga eternal save na ka, eternally save na ka. So kinahanglan nga mo nitong process gikan sa pagka-born again, kinahanglan mo dako hantod na himo na mature. Actually, sa spiritual wala na ning tiguang ha. Dili ra kataman. Walay tigulang sa spirit. Okay. Mo na ni. Ang limpyo nga tao, nakasala ang tao, na born again ang tao. Okay. Pero actually, notice ninyo igsoon, kaning siya gipasaan sa tao, dili ni siya makuha sa dihang gitawag kang Yeshua. Mabitang ingon siya, John 3:3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Sa ato pala tao lang ng iyang spirit, so makita na niya ang nature sa Elohim na spirit. So yellow, no? Yellow. Pero kini niyang gipasaan nga sala, makuha lang na siya dito na sa John 3:5. Ba? Kung sa next nga judgment sa John 3:5. John 3:5. Unless a man be born of water and spirit, he cannot enter. Sa ato pa dahil, kuhaon sa ginikimong gipasan. Okay, dito na sa baptism na. Mao na ni ang John. Kung man na to ang kuwan ha, kung man na to how ka naman bisik, kung man na to makita. So, ang next ako na topic is John 3:5. Dito na ta sa water baptism. Duha mo ko'y gipasabutan na, unless a man be born of water. Nga no mang water. Kaya din, according man gud sa balaod, kani adto ang gihimo sa priest magsigilak pang hugas sige ritual. So giusanan ni Rabon Yeshua mo ni born of water sa John 3:5. Ingon diha. Okay. John 3:5. Kinahanglan mo ni siya na born again na siya pero naa pa siya dark. Kani mo ang original. Pero kani siya, na born again lang yung sulod, pero wala nagpasabot, hayag na kay ka. Ngit-ngit pa ang tao. Napay dati. So, kinahanglan na itus na siya din. Okay, padayon. Dayon, ang relation aning John 3:5, katong, nga makita ninyo ng baby, kani siya ang pusod, ni siya ang sala din. Kani. Okay. Kung dili may mo na putlon, kanang sala, kung saan bata, mamatay, di ba? Mark 16:50, di ba? Kung sa ingon dito, sa itong passage, kinsa itong muto, magpabautismo, mamaluwas. Tato pa, notice ninyo, nga, mura na siya pako, muni siya ang connection nato sa sala. Ingon nga, born again ka, bago kang natao, naapa kay connection sa sala. So, kung ang bata, hindi siya maputol sa iyang pusod sa pagpakasala kung sa'yo may tabo. So, muna may tabo igsuon. Kung na-born again lang ka, hindi ka magpabautismo, may tabo, di ka matubo. So, ang iyahang kaparehas ani sa pisikal, ang bata sa dayang matao na, ang unang himuon sa mananaba, putlon gid ang pusod, pagkahuman, iguan. So, muna po na, ang born of water, kinahanglan nga, itusno ka sa tubig, aron kini imong gipasan, malubong sa tubig. Okay, so muna ni siya, no? Ang water baptism, mao ni siya paglubongan ni sa imuhang sinful nature. Kato itong illustrate nga itusno siya, pagtusno niya mahawas na ni sala diri sa imuha. So mao na ni siya karon, no? So mao na ni ang sitwasyon sa tao, no? Wala na siya gipasan. Pero notice ninyo, pagdawat ko nato kang Yeshua, notice ninyo kining araw wala na control si Satan sa imuha. Okay. Ang iyang control na lang dito na lang sa kalibutan. Okay.
sa Mateo 3:50 ingon dito nga si Yeshua ato kang Yohanan di Baptist. Unta ang bautismohan ni Yohanan, unta ang pabautismo si Yohanan kang Yeshua. Pero niman si Yeshua nga itugot lang kini aron matuman nato ang tanang pagkamataro. Kay according man gud sa balaod, ang mga pari ang gusto nga mosulod sa panimbahon, naagid sila yung ritual cleansing. Ang hugas gyud kamo tiil ana. Pero diri sa bautismo, giusa lang ra ni Yeshua. Iyahanap kang pagtus na nimo sa tubig, gikuha na to niya ang katong imong ipangpasan. So paggawas nimo, bago na kang binuhat, pero sulod sa imong mga kinasuluran, naa pa ang sala, di ba? Oh, isa na may nabautismo diri nga wala kay sala. Oh, napay sala. So kinahanglan kani mga sala dinhi, mabuhat ni siya. Pinaagi sa pagpakaon, pinaagi sa pagpadayon, o ang iya kong lantawon diha sa Matthew 3:15. Ang importance sa water baptism nga malubong ang imong sala, no? Nanakay itaw nato og cleansing. Ikaduha, di ba ang dab? Ito illustration na to diya, but ang tuyo sa dab na ingon sa Ephesians 1:13 nga sa diha nga ang balang espiritu purmiro inani pa ni. Okay. Sa diha na bautismuhan ka, ang balang espiritu naa pa dinhi. Okay, no? Ang Ruach HaKodesh itong kang rabo ni Yeshua. Unsa iyang tuyo? Unsa ni siya? Ephesians 1:13, silyuhan ka. So munang kaning atong spirit, butangan na niya og seal, ha? Butangan niya seal. Okay. Unsay tuyo sa silyo? Muna gitawag nato mo palit gani ka og kining butang. Na kay resibo, di ba? O sa motor pa na kitawag og deed of sale. Pasabot gipalit na ka ni Abay Luhid. Iya na kang rabo ni Yeshua. Naa kay silyo sa balang espiritu. So notice niyo ang balang espiritu, igo pa siya nagsilyo nimo. Mo nang sa John 3:5, duha na yung iskot ha, tubig o espiritu. Okay. So dire pagbautismo nimo, gisilyuhan ka. Okay. Bautismo na sa tubig. Na kay man dyan, you must be born of water and spirit. So ang spirit, gawas na nagsilyo siya nimo, kaning born of spirit, mo sulod na siya nimo diri. Okay, sulod mo. Okay, naa na siya doon sulod sa imo ha. Naa na siya diri sulod sa imong heart. Okay. Unsay tuyo niya? Ha? Ang Ruach HaKodesh, mosulod siya diri, aron nga bubuan kanyang power. Gahom. So muna sa diha na nga mabubuan ng kagahom, muna na mutabang o hatag o kusog sa imuha espiritu. Muna na silyo na. Ang importance ani niya sa diha mabautismuhan ta sa tubig. Di ba na ay tingog nga gikan sa langit ingon kang rabo ni Yeshua? This is my beloved son, in whom I am well pleased. Meaning mo na ni karon ang konfirmasyon nga anak na ka sa Elohim. So nabunagin lang ka. Dito lang kataman sa John 3, dili pa na tinuod nga anak ka, nadawat lang nimo ang rights. John 1:12, di ba? Ingon dito sa tanan nga may dawat kaniya, gitaga niya katungod nga mahimong anak sa Elohim. Okay, rights lang to siya. Pero ang bautismo mo na gito ingon nga iyahan na kang isugid konfirmasyon na to yun nga oo kini ang ako anak. Okay, nakuha ninyo? So mo ni karon ang water baptism. So nisulod na siya. At sa John 3:5, duha na isgutan ha, water and spirit. So kinahanglan kaning spirit mo puyo bili siya dinhi. Mo na gitawag itong indwelling of the Holy Spirit. Okay, mo puyo ang balaang espiritu. So mo na ni karon, no? So actually pinaagi ang illustration dahil ra kay nato mahumaning topic sa John 3:5. Okay, kanina dayon atong gisunod mo na ni ang mga sumunod dayon nga mga paghitabo sa imong kinabuhi. Since nga naa ang Holy Spirit sa imo ha, mo na ni dayon ang mahitabo katong kung upadayon kag sunod, mo na ni ito'y sunod. Okay? Mo na ni ang na born again nga tao, ha? Naay na okay, sa diha magpadayon tang rabo ni Yeshua, di ba? Notice ninyo na human siya sa John 3 o John 3:5. So diri born again. Okay, padayon brad. Kinahanglan kani siya nga espiritu, mudako gyud siya. So
sa dili pa ni siya mudako, kaning mga nagbabag-babag diri nga mga sala actually sala ni mga dat diri. Dili ni siya kagawas o wala siya exit. Mo na naay brokenness, naay mga pagbuak-buak sa tao sa iyang lawas ug kalag aron makagawas ning mga sala. So mo unsa man ning mga brokenness. Kaning brokenness masabtan na ninyo igsuon diri sa mga bersikulo. 2 Corinthians 4:8, Matthew 21:44, Luke 9:23-24. So mo nang iyahang mga bersikulo. Makita na ninyo basaha gali ha. Sa 2 Corinthians chapter 4 verse 8, nag-ingon dinhi nga we are hard pressed on every side yet not crushed. Unsay pasabutan ni hard press? Na ipiton ka ba? Press pa, piton ka, pero dili ka mabuak. Ang ipasabutan di ka mabuak ang imuhang spirit. Buko na siya, ipiton ka. Paras ba nang labag ka? Dayon gipug-an nimo ang panapton aron mo gawas ang pugaw ug ang tubig. Muupo ni ang brokenness. Ang brokenness pug-an ka aron mo gawas ang kining mga sala-sala. So process of growth na ni siya ha. Actually dili ni magpabilin dili ni magpabilin nga baby ni siya. The more nga naay mo gawas nga sala sa imuha, mudako po ning spirit. Daghang galing mga sala nga manggawas na sa tua, mudako po ng spirit. Pero og dili galing ni manggawas ni mga sala, kaning mga sala dili patyon po na niya ang imuhang spirit. So mo bitaw nang sa James 1:19 kinahanglan mahawas gyud ni sila, Kining mga dat sa tong silod, mga hawas ni sila na witchcraft diri, na idolatry, na stubborn diri, na lust diri, na idolatry, o daghang kay na. Maunay mo patay aning baby. Munay mo patay sa spirit. So mo nang kinahanglan gid siya nga naagid tay pulong kay aron nga mudako ning baby sa mudako ni naapag gid tong ruwa ka kudish o muhatag to siya og actually ang ruwa sa kudish mura na siya vitamins. Usok para nga kining atong spirit mudako ni siya ug makasungkol ni siya aning mga espiritu nga nasulod sa atong kalag. So mo na siya, no? So sa Matthew 21:44 nag-ingon dito nga kung mahagbong ka kag Rabon ni Yeshua, mabuak-buak ka. Pero si Rabon ni Yeshua na mahagbong nimo, pulbos gyud ka. Usay pod pasabutan na. Asa inyong gusto? Kamoy mahagbong ni Rabon ni Yeshua aron mabuak-buak ra mo or si Rabon ni Yeshua mo oy mahagbong ninyo? O kamoy pilion, ahaman ninyo ha. Kanang gingon nga muuyon tang Rabon ni Yeshua mo, kamtang dol ta kang Rabon ni Yeshua, mabuak ta kang Rabon ni Yeshua, mo nay brokenness. Mo nay gingon diri sa Luke 9:23-24. Unsa ningon diri? Kinsa to mosunod kang Rabon ni Yeshua, let him deny himself, take up his cross or stick and follow me. Mahitabo lang ning brokenness igsuon kung naa kay mga dinayan. Naa kay mga gusto nimo nga dili na nimo kasugtan. Katong imuhang mga gusto-gusto pas kalimutan, kung dili na nimo to kasugtan, diha na mo sugod ang brokenness. Okay, no? So muna ni siya. So the more po ni siya nga mabuak, dili na ni magpabilin nga baby. Mudako po ni siya baby oy. Mudako po ni siya. So ililay ko ni siya. Dako na. Dili na siya baby ha. Mudako na siya. So gawas ana, di ba manotice ninyo ang next nga step sa atong pagtubo niya, gawas nga mabuak-buak ka kining brokenness na abi ni siya topic ani about ni siya sa discipleship. So mo ni siya ang level 3. Moabot na gali mo sa level 3, ang gusto nang musunod ni Rabon Yeshua, diha na pud magsugod ang brokenness. Pero kato mga believers lang, dili man to magpabuot, di ba? Kung sa ilang gusto, iko na sila mutuo, mo na gilang PPP. So tong PPP ba? Paminaw, pasinaw, pauli. Paminaw, pasinaw, pauli. Mo na to. So, ang mga believers, dili sila kasi natin ng brokenness. Kasi lang, sila ginagmay lang nga kanang, gamay sila, kanang, mahimo sila, giluto sila. Lumura na. Pero sa tinuod yun nga pagtubo, dili sila kasi natin ng brokenness. Nga naman, sila may magbuot lang kaguningon. Suma, dili magbuot, ini mga believer, dili magpabuot sila, gapoy hari sila kinabuhi. Dili gusto ka ng dian, dili gustong tudluan. Ang gusto lang nila nga, panalagilan sila sa Elohim, dahil sila kwarta, may sila business, may sila negosyo, wala, yan taman. Na ang problema, makaabot ka sa maturity, dili. So, muning, ang brokenness, mahitamo lamang ni siya sa dihang musunod kang Rabon Yeshua. Mabitang yung sa 24, nag-iwan din sa 24,
Sa Luke 9:23-24, "For whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will save it." Kung sa'yo po pasabutan ni loses his life, iwala ni mo imuhang kinabuhi. At pa imo mga pangandoy ni kalibutan na imo na tang walaon. Dili na ka mabitaw ni mga estudyante nato. Kanang biskitaw kas papangalagad sa Elohim, madivert, eskwela, pag mag-eskwela, mangitag trabaho, paghuhuman, mangwata, nawala na. No? Wala na makasunod. Nawala na sa pattern sa Elohim. Tama lagi sila sa mga believers. So, brokenness, mahitabo lamang ni siya sa mga followers. Dayon, kung gusto pag kang musunod kay gusto gyud kang musinati sa mga pag-antos ni Abay Elohim, melted man na dayon ka. So, mo na ning melted man. Ha? So, gawas na mabuak-buak na ka, o tunaw na ka. O, mo na ni, notice niya nang itunaw. Siyempre, tunawon ka, idangkap yung kaskalayo. Melted man igsuon mo na ni. Naagya pong tayo topic ani. Naatay topic ani mo na ni siyang gidagdaban na og kalayo. Kana sa level 4, level 5 na siya. Sa diha mo padayon na ka sa pagkahingkod. Mo na yung referensa. Kung dili mo mawala. 1 Peter 4:12-13, mga strange, mga fiery trials. Mga kalayo, mga pagsulay. Dayon, 1 Peter 1:6 and 7, ang imong pagtuo, gisulayan. Gisunog, sama sa bulawan nga gidangkas kalayo. So, ibutang kong kalayo din. Mo na to, Notice ninyo? Gusto mo ani? Padulog yun ani. Sunugon yun ta. Kaya ang tuyo ani, aron kining mga sala, natuwa masulog nga kahit istanan, masulog apil. Mo na tuyo igsuon nganong naay melting process. Sa Matthew 3:11, ingon dito nga si Yeshua magabautismo nato sa balaang espiritu o kalahi. So ako na lang yung ibalik pa kay makita ninyo. Mo na atong kuan Next nga ato ni ang pamaagi sa Elohim, notice ba ninyo? Pulmiro gibautismohan, ihugasan ka sa tubig. Sa to pa cleansing to. Pag mahindot na ka, buo na ka. Pag humanin mo buak, sunugo na ka, idangka na ka. Para maluto. Para malaghumay ba? Ang humay, gusto ka mo kaon sa humay, imuhang isulod sa kaldero, hugasan nimo mo putog bautismo. Pag human og bautismo ato, iyabon nimo ang kining ihang tubig, pero ibutangan niya po kag tubig. Kaya gusto kung magluto ka o kining pagkaon, o bugas na ulit tubig, di kaya po siya maluto. Maura kung dihablo na to, kinahanglan, nga sa dahil nagpadayon ka, naagi kay daghang pulong, daghang tubig. Kaya aron idangka ka sa kalayo, dili kang lukot. Kuha ninyo? So mo nang study kita sa word. Ayaw mo tinapol-tapol. Ayaw mo awat ato mga tao na di gusto mo kaon sa pulong, magtubo sa pulong. Ayaw mo ato. Kaya naman di mo maluto. Mahitabo. Wala ko'y gamit sa ginarian. So muna ni. So lutoon na yun ka. Kung sa'y tuyo ani, arong ibalik itong imong original nga, arong ibalik na itong original ni mga pagkatao. Kulang ni siya gilo. So muna ni siya. Kita ninyo, flawless na, di ba? Sa tao pa ni, bugas-bugas. Limpyo kay now. Limpyo kay kalag. Muna ni siya iksuon. So mabalik na siya. Muna yung atong goal. Katong mga dot, mabalik na ta sa original. At the same time, sa dihan na nga na nagpadayon ta, muna na din siya. Mudako ng imuhang spirit. So, ang imuhang body, katong imuhang pula diri, gamay na kayo. Yung imuhang kalag, gamay na po siya. Ang nagkontrol nimo totally, ang spirit. Muna ito, spiritual man. Ephesians 4:13, Philippians 3:15. Okay. So, muna ang inyong bird's eye view or inyong vision. Nga, inanaon day ko ni Abay Elohim, yaha day ko bukon, na lagi mo mamatikdan nga mura na magkanang ilaay na mo, kapoy na sa pagsunod, mura na mag-init kayo, mura na nawala ang paglaog, hinahinay na mo tunaw. Iproseso na mo sa Elohim. Ayaw mo pagdahong nga, sa dihang sulod na mo sa iyahang processing, wala yung tabo ninyo. Muni karon, pero ang nindot lang kayo, kay once nga mabot na ka dito, na kayo, natin i-crown dito. Na dahil corona. So, ang next step, manaman ta. So, dali lang mo mo human, basta na illustration. Ang next ako na itong topic ani, mo na ito, new life in Yeshua.
Sa una po, nga kato, sugod na po tagbalik eh, nahugasan naman, kaya ato lang din siyang gi-share para nga makita ninyo unsa inyo ham dangatan. Unsa unyay atong padulungan. Nga kinahanglan mo abot gyud ta ani, mahinduan ang tibok natong kalag, maparehas ani, then mo dako pag ang spirit aron nga makuronahan siya. So mo nang inyong goal.